Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug maayong adlaw nga igpapahulay. Ang atong hilisgutan karong Agosto 16 giuluhan og kinsa ang akong silingan. Ang atong teksto makita sa Lucas 10:29. Siya miingon kang Hesus, "Og kinsa man ang akong silingan?" Kapaglaom alang sa mga Hudiyo, ang pangutana kinsang akong silingan mao'y hinungdan sa walay katapusan nga panaglalis. Wala sila'y pagduwa-duwa sa mga pagano o sa mga Samarianhon. Kini sila mga estranghero o mga kaaway. Apan asa man ang pagpalahi taliwala sa mga katawhan sa ilang kaugalingong nasod, taliwala sa nagkadaiyang ranggo sa sosyudad. Kini mga pangutana gitubag ni Kristo diha sa sambingay sa buutan nga Samarianhon. Iyang gipakita nga ang atong silingan dili kinahanglan nga kadtong anaa lang sa atong sama sa iglesia ug pagtuo. Kini wala nagatagad sa rasa, kolor o ranggo. Ang atong silingan mao ang matag tawo nga nagkinahanglan sa atong tabang. Ang atong silingan mao ang matag kalag nga nasamdan ug nabunog sa kaaway. Ang atong silingan mao ang matag usa nga gipang-iya sa Dios. Ang matag usa nga nagaantos o nagkinahanglan mao ang atong silingan. Ang matag nahisalaag nga anak nga lalaki ug babaye ni Adam kinsa nabilanggo sa kaaway sa mga kalag ug nagapos diha sa pag-ulipon sa sayop nga mga binuhatan nga maoy makapahugaw sa pagkalalaki ug pagkababae nga gihatag sa Dios mao ang atong silingan. Ang atong mga silingan dili lang ang atong mga kaubanan sa trabaho o pinasahi nga mga higala. Dili lang kini ang yano nga mga tawo nga atong kauban sulod sa iglesia o sila nga nagahuna-huna sama sa atong mga panghuna-huna. Ang atong mga silingan mao ang tibuok nga tawhanong pamilya. Angay kita nga magabuhat og maayo ngadto sa tanang tawo ug ilabi na ni adtong anaa sa pamilya sa pagtuo. Angay nato ihatag ngadto sa kalibutan ang pagpadayag kun unsa kana ang pagdala ug pagbuhat sa balaod sa Dios. Angay nato nga higugmaon ang Dios labaw sa tanan ug ang atong silingan sama sa atong paghigugma sa atong mga kaugalingon. Kapaglaom, karong adlaw ang Dios naghatag kanato sa kahigayunan sa pagpakita kung nahigugma ba kita sa atong silingan. Siya kinsa tinud-anay nga nahigugma sa Dios ug sa iyang isig katawo mao kadtong nagapakita og kaluoy ngadto sa makaluluoy sa nagantos sa nasamdan ni adtong andam na mamatay. Kang Dios nga nagatawag sa tanang katawhan sa pagtiwas sa iyang napasagdan nga bulhaton, sa pagpaningkamot, sa pagpasiguli sa imahe, sa magbubuhat diha sa katawhan. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namong Aman sa langit, among naamgo ang among mga silingan kadtong nanginahanglan sa among tabang, ug wala kini nagatagad sa rasa, kolor ug ranggo sa tawo. Tabangi kami nga among buhaton ang mga buluhaton nga buot ni Kristo nga among buhaton sa ngalan ni Hesus. Amen.